Nay, okay ba kahit agkukutol ka, Mike? Kasla ka mo ilang naparparigata na yun. Kasla ka mo ilang permingan na banbanugay. Kanayaw mo lang ubram ti balayan pa. Igor-igor ka. Kung naanak man na kahit tamad madigarot tibagbagit tatay pela bigat. Ay na. Malulaw ak garod mabadi tibagbagit. Malulaw ka. Uwan kinasakit ti ulo. Ay na, aguray ka graw. Tatumawag ta ti rescue. Baka tanay. Itaray da ka di ospitalan. Ay na, nariga daytan. Ay na daday, iji lang kaasugan nga pagchichismisan ipangitaryam kini mame daday. Agmalmalam lang nga awan tinakachismis ni mame daday. Kawan mo at mame. Ating abingan. Daday. Kaya nak. Daman ti damagag. Kaya niya ti damagam. Anya ti English na ti between daday. Bitwine? Wen daday. Ay, madimpay ang muting list ti bitwine. Madipay ngar daday. Ako anak kaw. Ti English ti between anak. Star. Daday ti English na. Ah. Ti init ngay daday. Ti inait. Wen daday. Apo mo dati nga anak ko mo. Nagsisimple mo dagita damag mo. Ti English iti init anak kaw. Sun. Ti spelling na daday. S-U-N. Sun. Daday ti English na anak kaw. Iti inait. Ah. Ti bulan ngay daday. Bulan. Wen daday. Eh, daytan iti dipinde anak kaw. Ampay ngay ta depende daday. Kawan anak kaw. Dipinde no niya nga bulan. No, Enero, Pebrero, Marso. Kabutangot ato yan. Daday. Kaya? Agpaypay so ba ti al-alya? Ay na, apo anak kaw. Dato nga kinalalakay kaw. Hanagpay nga nakakitkita ti al-alya anak kaw. Iso nga haan nga agpaypay so ti al-alya anak kaw. Ay na, awan ti al-alya. Ay kasjiya daday. Yun, anak kaw talaga nga awan ti al-alya. Pang buteng dalang dahi ti al-alya anak kaw. Ay naglukumutan. Adi barbaro tayo nga yaya daday. Naglakas ti tama na. Ibaga nakit din nga adda ti al-alya iti balay tayo daday. Apo, ay na ni mami manakaw. Dadyo sa unag daday. Ibagam tagim pakin anak kaw. Tapumanaw tayo dito ibalayay. Itiyanot daday. Kawa mo tiyaya tayo anak kaw. Ayaw, di ba? Apura amat di talakay. Ani dagiti inawan iti agrura kanyam. Agwalis ko kay di paraangan. Ayaw, di ba?